Mayong buntag sa makausab kaninyong tanan mga kamisteri. Welcome back sa ato ang Facebook page diri sa ato ang Raymond Cabardo Facebook page. Ug ako punta mong ginaaniyahan sa pag-subscribe usab sa akong YouTube channel kay napo dito ang ako mga video. So karon nga kabuntago na atay hisgutan nga gamay. Ako gyud balikon sa pagsulti. Kamong nagapaminaw, I am not against of who you are. Di po ko mo against kung sa na imong relihiyon na barog ginawa na problema. But the fact, kini lang yun nga fact ang akong isulti ang kamatuuran ba nga Jesus Christ, or should I say, Satan is not anti-religion. He is anti-Christ. Mo bitaw na kanunay na kung ginabalik-balik, I am not against with what you have today. Unsa may gituuhan nimo, unsa may gibarugan nimo, ang ako lang yun diha, ato lang yung tan-awon o kana wala ba na siya may against sa Ginoo. Karon na ako yung sa kaisyo nga hisgutan kay daghan kaayo, di na lang kumungalan. Kaila na manggod mo anin la kay ni sikat manggod sa Facebook, pero this is just a consumption para sa mga viewers. Kay usay magbasa ko sa comment, makita na ko mga viewers, grabe. Murag nagsige na lang tan-aw pero wala na day taga-tunog Biblia. Karon hisgutan taning gipanganlan mo mong lang yawayan gud. Kung ang baboy yun ba hugaw, dili actually ako ning usbon, dili lang kay baboy mo hugaw. Actually kung imong balikon lagi ang Old Testament, dili lang kay baboy, kay kanagan magkuan kabayo hugaw pud na, o kanagan iro hugaw pud na, og naadto pud ka sa dagat kadtong walay kapay ug himbis, or namay kapay nya walay himbis, di gyapon na ba dapat naagi duha. Ginganlan mo na sa indicator na mo gawali karon nagpataka rang lagi hantak bardok ang iya nga tirada. O karon isgutan na to diretso ta sa maong isyu, di ba? Unsay giingon nimo, unsay giingon ninyo? O I'm not against daghan kay kung kaila nga mga hingaon og baboy. O I'm not against, pero diri man gud ta magtuon sa balaang kasulatan. O unsay giingon ninyo? Ang giingon ninyo nga gihinluan na tanan. O diri ta ha. Mao mong guni ang problema mo na magtuon lagi tagbala ang kasulatan, ayaw lagi ng binardok. O mao ni ang kasagaran nilang okay dire buhat kapitulo 10. O unsa may pasabot gyud ning buhat kapitulo 10? O ikaw nga imo gyud manghinambog pud kalami aning baboy. O kung mukaong kag baboy ayaw pangdamay kay ang imong style tinawanon. O binardok lagi ng imong style lagi. Binardok ba? Wala mamao. O tanawa imong gibasa ha. Hatagan ti kag ideya. O niya gingon kamong mga this is for consumption kanatong tanan. Wa koy problema. Unsa pa nimong kanon hotdon nimo kaon tanan, wa jud koy problema kay imo mangyapon ng lawas ang madaot. Ako nagsunod ko sa Ginoo kay ang Ginoo nagsulting daan, pero kay inyong magyong iga kahinlo ang mga butang nga dili dapat natong kanon. Tanawa diri maguna sila mubasa versikulo 15. Unahon nato ning 14. Apan si Pedro miingon, dili ko Ginoo. Dili daw siya mukaon kay giingnan man siya si Ginoo nga pag ihaw tumindog ka Pedro, pag ihaw og kumaon ka. So niingon si Pedro, dili ko. Kana pa lang daan nga statement igsuon na may bawo ni yuta nga si Pedro iyag yung gisunod ang pamalaod nga gisulat dito sa giganlan og Pentateuch nga naapil ang Leviticus. Siya gani mismo, wa gani sa mikaon kay nasayod siya. Mo nay una nga fact. Ikaduha, kung imong tan-awon mga igsuon, ang balaang kasulatan wala nagisgot og pagkaon. Sa kapitulo 10 nagisgot ni siya kang Pedro ug Cornelius. Usahay man god mo lagi kining magsige lagi tag absent lagi magsige tag absent aning readings English nga subject, basahon pud siguro natong headings. Unsay title kay di man na siya pwede nga ang topic nimo bagyo unyang imong i-report kalayo. Dili na siya pwede. Una nga diri din basa din sila. Apan si Pedro mingon, wa na nila ni gibasa, dili ko diretso kay wala pagyud ako'y nakaon nga dili binilaan o nga mahugaw. At iman ni si Pedro mismo ang inyong giila nga Santo Papa, kung inyo ning iliteral kay damgo man damgo man ni siya. Nakita ni Pedro mismo gani siya nga nagdamgo, wa gyud siya mikaon kay iya gyud ang gipamatud-an nga unsa pay hugaw sa una hugaw karon diri na dayon ta. Diri ta mga sangit, period naman ninta ditso.
Nga kung imong tan-awon ang chapter 10 na ay verse 16 hanto dito sa ang katapusan nga bersikulo sa chapter 10 48. O 48 dili ra 15. O ingon ni sila, ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduhan nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binilaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Period. That's all. Diha ka sayop. O periodan manggunay nimo ang butang nga wa paghihuman ang istorya. No tagaan ta mugin asa di ang tubag ana. Kamo na lay basa ng Acts chapter 10 hutdon ug basa. Oh, kani sang Acts chapter 10 ang atong isgutan. Oh, asa ang tubag ana? Di na dinhi manggodo. Napamanggoy 27 o ambak na tas 27 ha. O niya. Sugod tag 26. Kay panan-awon ganino. Simbolo kay paghuman niya og pag-amka katulo man to gikayab napoy tulo ka mga tawo hut tanawan yung story. Tanawon yung story ba dili kay inyong ibardok diretso nga pagkaon ni hidings palangdaan sayop na mo kay ang gisgutan dinhi si Pedro ug si Cornelius. Si Pedro nagrepresent ni siya sa Hudiyo, kaning si Cornelius nagrepresent niya sa Sentel. Karon kay wa man ka nagbasa og story. Kay sige magkag-absent sa history, mo nang ibardok ni mga pagkaon din ng gisgutan din eh. Grabe, ikaw ba ha? Magsige nila, gusto ka mukaon lagi, ayaw nilang pangdamay sa uban. Habhaba na tanan, o habhaba na. O, niya ha? Kaya nga ako, nisunod ko para sa panglawas, kaya ikaw rin po magsakit. O, tanawa. Apan, gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, versikulo 26. O, ayaw putla lagi ha? Ayaw putla. Tumindog ka ako gayud usab tawo. O, kay iya manggi simba. Kay leader god si Cornelius og sa ato pa nakaron taas nagranggo, taas og respeto si Pedro. Og sa nagpakigsulti siya kaniya, siya misulod og dito iyang nakita ang daghang mga taon. Tanawa lagi. O nganong musulti ko nga kadtong mga hayupa nagrepresento siya sa klase sa mga tawo. O iyang nakita ang mga tawo nga nagkatigom kay kung imong tan-awon dito stabil nagtigom ang tanang mga hayop kay kadto di ay usa ka panan-awon damgo nga gipakita kay kadtong panahon na dunay tigom nga nagakitabo dito sa balay ni Cornelius. Nanawa ang Ginoo manggod mulihok manggod siya sa damgo. O lisod po diyang ipangbutang dito sa iyon ramang gyud kayo ang Ginoo di man takabot kay mo man ginganlan og divine interrogative. Tanawa unsay gingon niya. Ug siya miingon, ari na. Kanila o taon niya dili nang sa mga hayop dapat og hayop ning gihisgutan dinhi, dapat diingon siya sa mga hayop. Dapat hayop ang nagtapok dito dili man damgo ganino. Kamunas tanawa ra gud diri manggod wala manggod ninyo gihuman no. Kamunas sayod na ang nga maoy supak sa kasuguan. Unsa man nga klaseng kasuguan? Katong gipanganlan niya humanitarian law. Sumala sa ilang kasuguan sa una, dili ini kasuguan sa Ginoo. Nga unsa daw? Alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong apan gipahibalo kanako sa Dios. Kanusa man gi mangutana ko kanusa man gi paibalo. Kung imong basahon lagi diri sa uno pa nagdamgo didto to gipakita sa Ginoo. Ay nako. Iditso manggunay ninyong pagkaon no. Apan gipaibalo tanawa naay kaparehas ang word sa 15 ug 28. Og siya miingon kanila, kamo nasayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong sa pagpamisita sa usa ka taong dumuluong apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tawo, walay hayop diri, walay tawo nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Unsay word nga parehas dito sa 15? Binalaan og mahugaw. So ang giisgutan aning 15 nga nag-ingon ug ang tingog miabot kaniya. Kinsa nag-ingon na niya, Pedro, miabot ang tingog kaniya sa ikadumingon, ayaw paginganlig dili balaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kani siyang interpretation, dili ni siya sa hayop. Kay ang answer ani naa sa verse 28.
Kay kadtong panahon na nadunggan niya ang tingog nga giingnan siya ayaw nagtawgag dili binalaan or hugaw ang ginluan na sa Dios. Iya manggud nang giusab sa diyang nakaabot na siya sa balay ni Cornelius. Ayaw lagig putla. Hilig manggug ka mamutol. O, pag umagputol, natanawa lagi. Gipakao na tanan. Apila na lang ng tilas, oy. Kana na lang na, kay ginluan naman na tanan. O, tanawa ha, ang tubag rio. Ha, ingon ni tubag, o. Tubag ang, tubag si Pedro, apan, gipahibalo ka na ko. Mauning tingog yung nadunggan sa 15. Sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o nga mahugaw. Mao na siya. Mao na ako isultis mo. Mao na magbasa lagi tag Biblia. Ayo lagi nang hinantak og binardok. Ut doon sa natog basa ay hata mo kungklon mo na ikaw sunod mo basa ganita eskwela jug kag tarong. Eskwela tagtarong para masabtan na to unsay phrases, unsay paragraph, unsay chapter. Ha? Muna nga ako ning tambag dili tama pag magbasa, babasahon na po sa ikatulo sabton og maayo. Akong usbon, I am not against of what you have today. Wa ko kanon mo tanan, imo na. Kay imuha man ang kabubuton. Pero nalang ko itambag ug magsakit ka di lang utapon manawag og Ginoo kay daan na magutag sultian sa Biblia nga wala lagi niya gibungkag ang iyang pamalaod may tungod sa mahugaw nga mga mananap ug dili mahugaw nga mga mananap. Unsay iyang ipakaon sa una ug karon mao ra gihapon nga ipakaon niya karon ug unsay wala niya gipakaon sa una hangtod karon mao ra gihapon na ang dili niya ipakaon. I hope nasabtan na to. Magbasa ganitag Biblia, ayaw lagi ng binardok ug ayaw po ng hinantak maayong buntag kanatong tanan.